Welcome to ICM. ICM bitaw ni. Halaga pila pa man ni. Taasa man pila. Sana all. Ha? Ha? Kat. Kubaan ni si Peter kay basin og makuan. Char pagka-social sa temperature oy. Kaya di ko kasud ani ha? Kinagwapahan. Hala. Kinagwap. Ha? Sa? Asa ka mang libre, Gail? Vlog ha? Asan ta ba? Nasaan niya? 38 yung temperature. Joy. Wag ganag temperature ni Peter. Kay na kuan na kanu na oversize ra ko dito. Hala, oversize. Oversize roll mo ron. Na overdose. Di ko mugdawat aron. Di ba kinamingawan dito sa ICM? Watch out kay ka, chupong tayo. Asa mo? Pagka-social. Kat! Kinagapahan nun. Pet! Walk diha. Bahala go. Heavy ka. Da. Balik one. Nangandoy ko makadong ana o. Pa-picture sa ko to ibabaw bi ana o. Ani di ay. Pagdali mo ako may cameraman ninyo. Di ka Yung ging sa ating nanay, buy one take one. ani. Hindutas bike oy. Sana all pangandoy no ni makabike. Asa ka pet? Uy, lagbok sa mo oy. Ato nagkulong-kulong tabarong ganyan sila space. Bahala na, at least social. Oh. Atong pa. Ani sakto upat. 1 person ako no. Unsa di siya kananan sa social pamili gay. Social distancing oy. Sa may udero na to ano. Sa Dimso kaya. Nanawagan kami sa Dimsum basig naaganahan mo o manglibre mo. Libre haragol may bisan siomay lang tag 81. Hasa. Ay na pa dai. Demasal. Sa mo ni. Uri ata gunahuna. Bisan lagog ka na ra oh. Kanilang ay. Sini oh.
Again, nanawagan mis taga Dimsum ha, kung makakita mo sa akong vlog ba. Basin o ganahan po mo mang libre. Bisa nagkinira oh. Pagka social distancing ba oy. Da, nanawag na waiter ang libre na social. Unsa may gipili lang game. Mang libre just game. Unsay mo ha? Unsay ilang paliton? Anak tanan mo wala dalawa na ako. Kada man tanan wala tayo. So dapat kana tanan orderon. Papatarang sundo sa YouTube daw. Ina nagkuan kay sus magmukbang ta. Asa na ha? Sa jung gipalit. Kanang fried spicy stem fried rice. Sa imong juha mo ha. Kana lang pud alam murag lami magpormaw no. Naka-facial pa si ate. Basin ha, makakita sa vlog ba, taga din sa panglibre ha sa pwede panagsa. Kana lang kanay. Why beef? Di ka pa kanog beef lagi. Mag-pork sa takaron. Hi, sabi. Sponsor na muna, oh. Thank you to Ate Gail. Gilibre, may dimsum. Kini lang awa. Kanang spicy. Spicy po. Oo, spicy. Kaya ganang pag spicy. Unsa man mo order pa ka? Unsa kay lami anino? Kana ba? Kay kung nakaon katong himpay kung dimsum is kini day oh. Mura og kini. Kining kay pobre man ta so kana rang tag 83. Diyan dilibre ra ganing to. Ya, kadang pagpangaon no, aming gasto ko lagi siya kinira. Ya tubig ra gyud pagiinom. Tubig ra. Siya kamusta man ang negosyo ni Kate? Okay. Aw. Sa'yo mo. Sa kalamian ni tanan no? Bayot maje pa maga. Kini ba? Chicken feet, maja pa mag-adobo na lang ko, tag 81. Tag-81, mahala. Dami din nakakaon ko ani dimsum kiri hanggi kaon dia. Kay pobre man tani. Wala na. O pauban sa kinagwapahan nga waitress din his dimsum. Kasi kinsa ni manager Jonete kay kasi diba social distancing kayo sila oh. Social kayo ang dimsum mo yun. Dito sa sulod sa diha rami sa gawas kadimi pasudlon sa sulod kay upat mi kabuo. Social distancing jud siya gihapon. Aw. Takas yun. Kay kung hinta ka sa girl kay wala ba tay kwarto. Run jud ta. Run. Run. Kat ipakita sa ang kinawat nga kuan be nga tanong. Ano nas bag na? Ayan. Ayan guys, makitaan dyan na guys ha, kana. Mga masunod lang manager.
O na. Final na ni. Bottomless ang saya. Ha? Thank you to Ate Gay, no? Kanang libre sa Demison Dato, sure. Sa kinsa pa kailan no ani maanong tagbilaran ba? Kasi gusto mo kuan punta ka lang ko sa Facebook. Ang libre mo. Dimsum ka. Social distancing. Ano ka? Kang, no? Ano ba ya? Silly ka, girl. Silly ka, girl. Patayay ang hang. Patayay ako. Picture ka? Ha? Picture. Ako hang. Yeah. Dapat siya. Ako ang magal. Ako. Apa nga? Ang gani. Sa gini ka angan. Ayan guys, kung gusto mo mukaon ninyo no, gusto mo mag-aon dong lang mo dinis dimsum ba? Tagatag bilaran dimsum lang ni kayo lang magkaon. Nagkuhan ko din ka na sa tawagan na, anang nag-promote ko sa dimsum. Makaon tiya. Siniyo ang kama. Siomay. Tonight, itlog at may girl. Ay, itlog yun at may. Pogo. Mura. Or, kastem ko na siya. Sa chika. Limit lang siomay guys. Steam, di ba? Steam juga putik na. Sino pala akala ang sorry, i-believe mo na yan. Ano resulta sa aming promissory note sa eskwelahan? Nagpalibre kaway kwarta. Tamis kayo no? Murag. Kayo. Ha? Kiri ilahang ni. Unsa man imong feelings dai? Kamusta ang kanang lasa? Dahil hang kayo dahil. Usga ka. Alam mo siya. Lagi no? Lami iyang kuan ba? Andugan silang Peter B. Kumusta ang lasa?
Unsay feelings na yun sa unsay lami. Di ba hang no? Yung mga pet, unsa may mga Peter sa kuan. Ganun. Malagkit mo sa lunin, no? Unsay feelings? Masyag malagkit, no? Was like quarantine souvenir, ani? Why COVID souvenir? COVID souvenir. Social sila uniform, oh. Marag magpari. Hindi to yung souvenir. Gusto ko. Oh, souvenir. Uniform.